Pukaw man ni Jason, takadwata. Alam marban! Sikan na. Marbagaro din na eh. Kastanan maptok pa ka nakitoy. Oh, nababaan. Gusto mo mababaan? Nay. Oh, magaburang ka na. Hala, hala. Ayun na, kan ngayon. Talasik. Katalasik iyawid ko. Piyawid mo muna. Si Dr. Malam. O nga rin kadwa mo. Malanta na. Mukbang ta. Giman kita mamatila yung mga ragag bukan tata. Nakapatay. Dandanain. Damdama madipay, gipay. Tang! Tang! Hamuringan. Tang! Hamuringan. Bukan may atoy! Hamubagan. Hindi. No. Nandanin. Dami kinso ka at kaman alan. Kan anak kadagdagsan. Basi lang ay. Gipay. Ngete mo. Kasta. Hala. Ayaw. Pukaw man ni Jason, takadwata. Alam marban! Sikan na. Marbagaro din na eh. Kastanan maptok pa ka nakitoy. Oh, nababaan. Gusto mo mababaan? Nay. Oh, magaburang ka na. Hala, hala. Ayun na, kan ngayon. Nagaburo na. Ay, amus ko. Okay. Man kami pagkuduan mi tin na po ita nagluto. Busy kami nga nagalati patani. Nagsakit pa yung bukot ko natin naganti ko kayo. Uli mataya gaya man ginapay arayaton. Patagpit ang patani.
Namat to. Sumang padagita anak ko malam jaya awanti. Mangan bingay tatain na po eh. Tadi ka man alam namin yung bingayin ta. Nakadadro mo ta kanyan. At kanya ka. Talaga ka. Kaya mo nakadadaw. Tawan ti nagabraw ata. Busy kami nagpatanay. Kung kani akpay na disgrasya. Nagabura na lang at patanin. Hindi nakpay arayata. Tapos ano na sumangpot na kita anak ko nga. Nya pa iglutok ka nanda. Burukan na ka di ko nagaburan pa tani. Nakpay nagdigdigo. Inigo po man namin yan. Lain ka magluto. Luto matay. Basta kati ko apa hindi magkiskis yan tulasi ko. Baka daman ti ko daya ang kusina. Kanan daman tayo kay guys una ako. Anusan talata taga-tulin ay. Kaya nang rod, hanta man nakaluto. Nagluto taman damdaman ay. Luto tati patani. Agawid kang tumutan. Hindi kayo pa nagluluto. Nakiluto ka man to yan. Yun na. Dadug ijay. Dadog. Ano ito sa atin o? Aso yung Hey! Aso yung matamita? Sa pabugam lagarodan ka, buladan na. Pabusok. Hamri punta suka, tabakan ng kapsut ka, mapabaso lakpay. Kaata dyan sinilaw mi dirabi eh. Nagaduman. Apo si dauman ata tilapyan, pagsagpaw ko to inabraw. Ano, ito mo sagpawan lang. Saan na nga update taman nga si daon eh. Baka bawal kanya makita. Agagasak to na. Bahala ni maintenance dito na. Nagado di kuwata ni patani ta. Anta si daon eh, ilapo lang. Ha? Ito, yung talasag sagpawan lang. Sila latan. Hamo si daon ta tilapya. Wata agatol ta ilaok mo. Hindi ano bang si solo lang si data. Agatol ti karayan. Nabanuwa ka nagabuna. Lasik. Katalasik iyawid ko. Kuya. Kuya yung mo nun. Sida ito na malam. O nga rin kadwa mo. Malantan. Agmukbang taki din. Hala, diyan na po yung hanggaman na po yan. Ayan. Pakapada pangato ti blood sugar tin na po yun. Agatulatan. Karawat ka kayo magatol. Todo ko mga. Ang taki da juwaig. Bata do pa yung bata pa. Alam na kita mo rin tayong taglaba. Nandun dyan. Kumapot agad yung rugit. Niyang mantan. Pamigat. Naksit tayo na po ita nalipatag tatek sibsibuga. Kapaganta manayin. Wala. Manay ating kakaninta. Wala, ba't sila? Sagay sa tanga tuyo.
kami suot pa agad ituyungan si Danta. Yan, kamatis duduwa nga nagbabatay. Naging kamatis, 50 may sa kilo. Ano santa? Kaigop tatato akuan. Kape. Kape. Duwa ko mga baso timplaak ng Wanay nawan. gastar kape. Wanay nawan nga baso. Ado, ang awang kape. Kinunugak aji ko. Garapon. Namot ka. Ako nga rin doon. Mabalin Ano santa kaigo po na. Hindi ka mga biyagon. Bubuot pa nga to yun. May masakit. May Tunong ko ma. tinunong nga rin ata mo malasin. Ang mantika. Apa ating magaspala. Ito gala inyog jay bangkag tagsing lagta pag mantika. Sa kamit, puro ka nga ako. Sakto man pagbalayo mo. Nang. Kaagigad. Dog! Kan ata! Pagod ka lang mo ito na. Ganto naman. Hindi tayo. Wala ba? Wala ba? May kan atanda ng taga-sugot ito. Oh, sabra ba ako? Pag gusto ka man lagi da. Dayta. Sige. Baliktad. Tatay na. Tatay na may gata. Pangal daw di si Daon. Kata. Ato mo. Ano di sala nung kani Ilma? Kasta ka di sala na. Trembling ka nang. Hindi kaya magluak.